baka ka to. Paulanan ko to. Patay terus kainit. Kulay lawa ni anak ko eh. Sige, kailan mo kumpay, butan na dia. Yata na yata ka gatasan. Paita dating kabos na ko yun. Sinanto tayo eskwela. Wagi, kagastos to ah. Man. Tatay nang nagbuhay sa tong usa. Ay Sige, pangkayot. Palahubog is tatay. Gidaan ng nanay noon. sige maka sustentos to ah. Kita ka eskwela ni. Sagdi lang dong. Kaluyan na tani ko. Sa mangid, pobre man tagid. Wala gito eh. Taon tanay nga. Mamialan na sa tatay, mangita ko yung trabaho eh. Anong sa eskwela ko balik. Hindi, kaluyan po ma. Hindi nila palita. Ikaw koy. Nakaplano mo ba ang eskwela? Oo, dong oy. Gusto gyud ako mo balik og eskwela. Kay dako pa kay kog plano sa akong kinabuhi. Basin makabot pa din ako akong pangandoy nga mahimong pulis. Uy, gusto na koy. Tatay, painom naman patagtambal. Alabi ta tuod dong. Patay nakalimot tag painom. Uy, tatay mo ron. Parang biyahin na siya. Tay! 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 Pasensya na ka lang ha. Tay, nakamit mo naman. Kaya naman tambal. Tayo, tay. Tay, pamisbak agad. Okay na nag-ayaw. Okay na nag-ayaw dong ha. Nagsabigat ko sa inyo ha. Sagdilan dong ka. Hapit na ko mapahoy. Ayaw ba ginana, tay? Tay, ginana itong nanay. Ginana mo siya ka. Masinta dong tayo ninyo dong ha. Uy, sorry tay. Okay. Yung matatiwasan dong ha. Tay. Lagi po, huwag kang paglaong tay. Nagpasan rin nato. Kuy, kuwari nga doon ang tablitas, kuy. Hindi dong. Dala dong. Ito bango mo. Pwede mong tablitas sa'yo. Ano pa dong? Kuy, bagang kamal ka na sa ubo, kuy. Okay. Hindi dong. Ano ba yan? Tara dong. Abli, sao? Dong. Kuy, baka ayot eh ha. Murag yung tambalang matag yung simuha. Punta na yung kwartay ka sa hospital. Okay na dong. Okay. Okay na. Ano ba yun? Hindi mo matag yung matay ha. Ay, sige lang dong. Balik ko sa dong. Wala ba yun? Hindi mo matag yung mga tambal eh ha. Sige lang dong. Ano ko ba yung tambal tayo? Mayo ka tayo. Okay na ka tayo? Okay na dong. Wala pa usa? Tatlo na dong. Huwag na naman kung nalipaw dong. Okay na. Ubuhay na dyan dong. Nalipong na dyan ko dyan. Marag, iistog mo lang kayo ng bala inyong ihatag ko ano. Ihatag na sa inyo dong. Sigurado ginailayo mo na sa disgrasya. Katabang ninyo og nagpeligro inyong kinabuhi. Ang pingin ninyo dong ha. Maugi na ikipili ng gusto inyo dong. Oras sa mamiligro inyong kinabuhi. Ukbala ninyo dong. Sigurado yung tabangan mo na. Mauri nyo na ikabilin sa kunan nyo dong. Isipin na nyo dong. Hey!
kani. Nanadyo ko'y matulis eh. Kwarta na sa ni. Ay, tag sa'yo. Karoon ko'y nakita nang linguha ang ato ani. Bigyan ng tutok ng baka dong. Ang makaswila sa balik. Ang balik ka. Wait mo na! Tulis eh! Ops, ops. Ops, way malihok. Taas ang kamot. Itaas ang kamot. Way malihok, hap. Kuy. Saan mo tani? Ito tinggatan ni tatay. Saan mo ito paggamit? Nangaw, hindi sa niya pagtudlos imo ha. Oras sa mamiligro inyo kinabuhi. Kung pala ninyo doon, sigurado yung pitabangan mo na. Ops, ops! Unsa na? Unsa mo ikuot? Sige ron. Unsa na ikuot? Dagan mo o gusto pa mo mabuhi. Ambin na inyong kwarta. Dugay ba na? Kailangan kong gawin upang mala 3, 2, 1, fire! Tari mo tablita sa'yo. Wag na nga to. 3, 2, 1, fire! Tari mo tablita sa'yo. Oh my God. 3, 2, 1, fire! Yawa. 4, 3, 2, 1, fire! Asa ba dong? Balik ko sa dong. Ako lang. Ako lang. Wala ba ka lang? Hindi mo mahatag yung mga tambal tayo. Ako lang dong. Ako lang. 3, 2, 1, fire! Ano pa ba yung tambal tayo? Mayo ka tayo. Ay.